Lalawigan sa Sugbo ipabo sa state of preparedness nunot sa nasinating El Niño nga badayon naghatag og kadaot sa panginabuhian sa katawhan. Samtang pipila ka lungsod gipaubo sa crown thorns outbreak, lakip na ang lungsod sa Cordova. Ano yung report? Giaprobahan na sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang pagpaubos sa lalawigan sa State of Preparedness gumikan sa nasinating El Niño. Gihulat na lang ang pirma ni Gobernador Hilario David III sa dili pa sugdan ang kalihukan isip kabahin sa pagpangandam sa epekto sa huaw dinhi sa Sugbo. Lakip sa tutukan ang kahimtang sa mga panginabuhi sa katawhan sama sa mga umahan diin ang matanom nangalaya na tungod sa kakuwang sa tubig. Ang panglawas usab sa mga tao nga siguradong maapektuhan tungod sa kakuwang sa tubig. Wa pa hinuon muhatag sa ilang assessment ang PDRRMO sa danyos nga namugna sa huaw. Apan kasamtangan silang nagpahigayon og rapid assessment sa kanungsuran. Usa sa gitataw ni Baltasar Tribunalo, tanang lungsod ang apektado sa El Niño. The governor is about to sign for the state of preparedness, executive order. Then after doon na tayo gihimo na rapid assessment Thursday, Friday o karon. Samtang grabing naapektuhan usab ang kadagatan nga mao'y tinubdan sa isda. Gani pipila ka lungsod ang gipaubos sa crown thorns outbreak o paspas nga paglipang sa mga parasite sa mga corals nga pinuy-anan sa mga isda. Posible resulta niini ang paggamay sa supply sa isda nga mosangpot usab sa pagmahal sa presyo. Kani siya muguba mo daot ni siya sa reef, makadamage ni siya sa coral reef nato. Kani from the Coastal Resource Management section ni siya sa Penro. Kauban si Godfrey Rilien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.